gipani ni diri sa katuig mong giutangan nga lote ma'am ba. Kay tulo na daw kabulan nga nabitay. Oh no. Labot. Lote. Ako pa may naman. Ay ko di ma'am. Pero mo man, mga bukul, maganamin mga anak ko. Nada sa ban ma'am, ang papers tanan. Sa akong kagalingon. Ay, doon flight na nanaong ko, i-blocking ko. May tuyo din sa akong kagalingon. Tanaw na to ang papel. BE. Dili ang balay ni Ma'am Minona Priolo po. Ay, may gabi ma'am. Pwede mo na yun ma'am? Kaning kuan ma'am ba? Kaning tubo ni kay anong kanus akalas nag-utang ma'am og lote. Oh no. Ano yan? Yan na. Kanus akalas nag-utang og lote po. Yung utang o lote. Ano man gud ma'am, gipani ni diri sa katuig mong giutangan nga lote ma'am ba. Sana, oy! Lote daw to, dako man sa mga hektarya mo. Dito dapit sa Unahan na po ma'am. Sa Aurora. Intro. Bola lang yan. gabinan lagi ni ma'am. Sa ano ma'am, sa AS Kuan Realty. AS Realty. Nag-monthly man daw ka, nag 5,000 ma'am. Dayon na, ano, bitay og kuan ba, lima ka, ay lima, ang tulo ka bulan. Oh no! Lay mo ma'am kung nakapangalan ma'am, Priol, Milona, sa to? Kuan ma'am. Si Sa to address ma'am, Milona Priolo, Purok 2, ano nang Kabuanga del Sur. Isa na lang karang yuta akong yuta. Anong lote man ni siya ma'am? Sa ES Realty. Ambot man kay sa Realty naman na kuan. Isugo na magudpod ni ma'am, wala mo ka. Labot. Problema mo na yan. Ako pa may namaligya ng lubi. Kay gipani magud mi diri ma'am kay nabitay na daw og tulo ka bulan. Damn! Ano na kay cash daw nga 15,000 ma'am? Wala ko kibalunan. Ito anang sadik. Ichay nga ninyo. Pledo. Shares po. Taga. Taga pagadian niyo, sugo lang mo. Agent kami sa ES nga Realty nga ano. Uy, mga transaction sa ES Realty. Sa yuta na siya ma'am. Kanang ano ba sa Sa lote bitaw ma'am. luti nga. Maron ang luti dapit. Wala mi kabalo ma'am kay dira ra gid. sa Aurora nga sa Wala ka yung naubay luti nga. Kuan, ako kayo nagpa-utag luti. mo lagi. Ano man? Asa mo lang ako mga papers ko lang Nasa ba na ma'am? Hindi ra po nimo lang taon. Naman gid ta na. Adola na to dito ma'am. Kay dili lang ko ganamo pa nalang mi pa-perman sa mo ah. Dito ra man gud ma'am kay. Filma. Bahala ka sa buhay mo. Ani mo gud sa ma'am. Nami pa-perman dito nga nagpamatuod nga wala jud ka nakuha sa youth lote. Ilang taon na lang nato ma'am. Taon lang nato. Dili lang pamumulay. Kay naamang gud kauban dito sa sulod ma'am. Na, dili lang po sa akong naman yung balay. Namo ko dito ta mga papers na. Ubanan lang ko din. Wala lang kanila ma'am. Naraman ko sa office ma'am. Wala to sila. Aw, banan ka na mo tanan ma'am. Ay, maganan ka tanan. Pero mo man, mga bugol, maganamin mga anak ko. Alawa sa dito, king. Alawa sa dito, king. Kasi may sigaw. Galit ka? Mga tanan. Hindi po mo man. Sila ma'am, pwede raman nato pirmahan na lang nga nagpamatuod nga wala lang kagakuha. Basa lang tama. Documentation lang po ma'am. Kung sa'yo nakabutang. Imo amang pangalan ba? Ma'am, Milona mo ko nakabutang dito. Sila tanan manguyog ma'am. Ako nagkapapil nga. Nada sa ban ma'am, ang papers tanan. Kaya dili lang po isa ka. Sa akong kagalingon. I don't like ngay na na. I don't like ngay na na. Ako i-blocking ko. Ako i-blocking ko. Kung may tuyo diri sa tas akong kagalingon. Tanaw na to ang papel. O kung sa katinuod na ako nangutang.
na nagpautang pag magaling ko akong luti. Dili. Ma'am, kajut lang tayo, ma'am. Dili ko, dili ko. Kung namin ko, Ma'am, kajut lang jud kayo, ma'am. nang ano mo pirma man ko, mo ko pirma. Diyan ang pirma, ma'am. Ano mo pirma man ko, mo ko pirma. Diyan ang Di, nagpamatuod lang na nga, wala ka nagutang, ana na lang. Ugnay bari man ma. Wala man ta nagkuha nga mo bayad man ta. Dili na mo siya pabaryod, ma'am. Wala na eh. Ano mo bayad ko? Unsa may utang? Wala ko nag kon og mga transaksyon sa luti. Ako, di kagyuta, ma'am. Iman, gamay ra mo yuta kay ina ko project. Binuo ka. Ano lang ko na mo. Ma'am, subayon lang nato, ma'am. Igo lang ang mo pirma. Ako lang kayo Dahil lagi ko mo pirma. Ato na istorya Ma'am, kung di mo ma-pirma, ma'am, pilitan din nga mo kuan jud ka mo bayad sa 15 million. Kung ano mo bayad man kung utang. Wala man ta nang utang ma. Ako to para mo man ni gabi na. Nagpirma lang ta ma'am ba nga, nagpamatuod nga, wala lang ka ning kuha. Kami ang manguyo. Sila dito sila nanguyo, ma'am. Saksi man ni sila. Saksi mo. Ay nami mo pirma basta lang sa daan. Parang may problema ka. Dati bigay pa pirma kami. Hindi ka basta. Mubasa sa amin. Sige, ma'am. Tara ma. Bilin chinila ko ya. Tala ma'am, nagpamatuod lang gud nga wala ka ning utang para walay bayro nun. Wala lang nato si ma'am, sir, ma'am. Ay, ato sa hari. O sabay tayo deh. Sabay tayo deh. Ulahin man kagod. Igubat mo. What? Igubat o kabay? Igubat. Adto ka gubat. Si sir lang. Pwede Sabay tayo deh. Nalami papirmahan sir. Nalami papirmahan. Iya, ba pre? Ali, ma'am. Sir, gabi, sir. Aka mo. O sabay tayo deh. Si mama, lima. Eh, pre. gabi sa tanan. Ma'am, may gabi po sa imo ah. Na-prank juga na mo ma'am. Nadlock niya po ay. Suko kasi ma'am yun. That's it. O yan, amo nga yung makita ko makakita. Makakuyog dyan ka. Kaya makakita ka. Kung si sulod ani. Wow, pari natin si So, pagpakay po na po si ma'am. Yay!
Okay, ma'am, so dili lang kay ka na, ma'am, no? Napagid siya gihatag sa imuha. Naday, before na ko sugdan, magpaila-ila sa midaan. Dili mi taga-ES Realty, ma'am, ha? Kami na yung everything surprises from Pagadian City. Okay. So, naday usa ka special nga tao, ma'am, nga gustong mo greet sa imuha. Happy birthday, no? Sa pamaagi daw ngay nani, mapafeel daw niya yung love para sa imuha. Nakahint, ma'am, okay sila nga tagani? Wala yun. Wala yun. Basta hindi ka sila natin yun. Okay, so dili na to lang ngayon na sige padala sa imo, ma'am, ha? Money bouquet! Dili na kay ka na, ma'am, no? Pag sige padala sa imo, ha? Bubo balloons! Okay! Hala, nag-iping-iping na ang dapin, dili, oh. 100 lang ako, ha? Okay, so dili lang kay ka na, ma'am, no? Napag-sige padala nga pagkaon, sige padala nga Dunkin' Donuts! Napag-sige padala nga kakanin sa Bilao! Kakanin sa kanyang okasyon, gini siya na napag-sige padala nga Red Ribbon Cake! Okay, so salamat kayo, no? Okay, ma'am. Wala kay hint yun, o kinsi naghatag ani? Taligid ko na ako siya ko ma'am sa kwad. Nagigay. Wala hilakay ni ma'am, ha? Dili na kay kana napag-isigi padala nga letter, ma'am. Ug diri na to may balan kung kinsa gyud ang nagpadalaan mo. Bas hindi ganing na sila diri, oh. Bas hindi ganing sila nagpadala. Bantay lang gyud mo. Happy 70th birthday, Lola. Kisan ni na? Kisan ni ma'am? Lola man daw, ma'am. Basig kini siya, oh. Basig ikaw ka. May the Lord bless you on your birthday. And may your day be filled with joy and your year full of blessings. Gimingaw na kayo ko ni mula. Hinaot nga puhon-puhon, magkita na ta. We love you kaayo. Hulat ako kung mag-uli kay tudluan pa ko nimo og swimming sa pool. Akabalo gini si mo langoy. I love you, ma. Gimingaw na jud kayo ko nimo lang. Salamat kaayo sa tanan nga imong gihatag sa ako, sa amo ang tanan mga apo nimo, sa imong mga anak. Dili na nakutas-on gikabalo ko nga maskin inani lang ang ako ang gihatag sa imo, kabalo ko nga nalipay kayo kay ka. From your 6-month grandson, kinsa ma'am? 6 months. Isa ma'am. Ano kayo? 6 months. 6 months. Elijah Montaye! Palapakan mo na to si ma'am! Okay ba, kung sa'yo mong ikastorya sa iyahan ni ma'am, kaninang padala ni Karon, dili lang ma'am, naglantaw makit siya. Kamera lang ako, ma'am, ha? May lang ko salamat sa akong apo nga sa iyang ka pataloon sa iyang edad. Nihatag yapon iyang paglantaw sa iyang lula. Salamatan po ko sa tanan nga karon ni saksi o mga po ko sorry nga na-prank ko. Shaki manggod kay nag-brown out man ko kanina. Ang nagpadalaan ang mga ginikanan ni Elijah. Wala pag ko kahikap sa akong apo. Apang pinagay sa gasa sa iyong ginikanan sa iyes nga mga kuan business transaction nakapsan gyapon ako. Ora to, daghang salamat. Naat pa nga makita pa kita sa tuwing sumalyaron tanan. Thank you. Okay, palakpakan po na to si ma'am. Palakpakan na to si ma'am. Yay! Okay, so naay mong mga anak diri, ma'am? Okay, na po si sir, no? So, maghatag tag birthday wish, maskin gamay lang. Okay, first time ni mo ni ma-surprise o ginani, ma'am, no? First time. So, i-treasure na to ni, no? At waning tagamta mo, no? Kung saan ning,
kanindot ang adlaw nga natawan ni Ma'am karon. So, kinsay mo una? Ikaw, sir? Sige po. Hello! Magabi! Salamat! Di ba ito kipati ako? Wala kayo maluon siya na eh! Igatagit ako mga anak! Kamutan! Kasaluwa ka ninyo! Di yan yung kipati ako! Nalipay ko lang sa mali! Ako, pubrito ako, kamusta ko mag-uuma. Apa, di naman sa yun, kibatin ako. Ano yan, Ibni? Bago niyo tubig dahil. Ako asawa. Dahil anak nagpapagka. Ang apo, ang mga anak. Saluwa ko sa ilo. Ako. Kabus lamang. May banding sa asawa. Mag-uma lang ako. Salamat kayo. Aimee! Ang apo, ang pinsa mo, nalipay ng asawa. Kabus ako, kay banding mulawan ni kasa ng asawa. Kay pumuri ako ni Bokson, ni kalimutan! Luha kay kwartag, mga kapatid. Luha na ako yagan. Okay na. Salamat, Ginoo! Mabuhay, pabe. Ang ba't ko minimo salamat. Okay, Palapakan po natin si Ma'am. Salamat kayo, sir, no? So, kinsay mo sunod? Anak niya. Hey, dalisay kay ko. Kamot ang nag-birthday, no? Ila magabi sa tanan ng akong wish ni mama nga kanang daghan pa kay katuigan nga mabot siya kinabuhi dila kay 70 years. Kamot pa siya og 100 years na pino. Hindi ako dapat sige. Yay! Tagan si mama gabis kay sa panglawas adlaw-adlaw. Pahalayo sa mga kasakit nga magmalipayon siya hangtod sa hangtod na mabot pa niya ang 100 years sa iyang kinabuhi. Kaya daghan salamat. Yakot si Ma'am. I love you, Ma. Yay! Palapakan po natin si Ma'am. Ma'am, sa nagpadala ba? Ay, Nagpadala noon sa amo ang kuwan, pamangkin. Elijah. Doon nga si Michael o si Amy, labi na ni Elijah. Hi. Salamat kayo, Michael. Sa imong atag ni Mama nga birthday gift. Hanggang salamat. okay. Palapakan po natin si Ma'am. Okay, so kinsay mo sunod? Nawala na mo bakpak. Okay, so kinsay mo sunod? Di ka Ikaw, bakpak. Ma'am. Di ka bakpak. Lagi gunitan. Yes. Na, hilakit, ane. Istorya kayo. Maghilak lang tayo. Sige lang, Ma'am. Birthday. Ano lang? Banta. Ma, happy birthday, Ma. nilaki. Salamat. Hanggang salamat ya Amy o Kuya Michael o ni Juan Elijah. Ihag na lang. Okay, palakpakan po natin si sunod. Hilak na po. Happy birthday, Ma. Eh, palakpakan po natin si Ma'am. Oy. Salamat sa imo kaayo na mo kay Kuya sa nakahataganin nga si Amy ug si Michael ug sa ilang anak. Daghan kayong salamat. Nga Okay, ihapon si Ma'am. Okay, palakpakan po natin si Ma'am. Yes! Akin na din yung Ma, hilak. happy birthday. I'm praying for me. God bless. Miguel, salamat kaayo sa tanan. Miguel, salamat kay sa tanan. O ni Elijah. Salamat. Happy birthday, Ma. Palakpakan po natin si Ma'am. Asa naman itong pakpakaron? Okay, so kinsay mo sunod? Wala na? Check
Si Jack daw. Kasi Jack. Okay Na, kaya na lagi na. Okay lang tango mo ilang. Ika na 8 years old. Happy birthday. Salamat kay ayaw na ako. Salamat. Panumusay ko. Minaas nga, mataas pa itong kinabuhi. Ibig ako nga. Di ba ako magpag-unay na kaya sigulan na ka. Text na. Kaya si nanay ka text na. Okay, so nagpadala po. Salamat kaya. Dari, tabang dari na, dari. Kaya maglantaw sila. Salamat kay Kuya Michael. Kaya ni Amy nga nag-surprise niya si Mama for the first time. Thank you. Ako po, pagmangkot si Laisha. Okay, balakpakan mo na to si Ma. Yay! Okay, no? So wala na nilang wish. So kung wala na, naaman tayo cake ni Ray at ang abrihan. But before that, naami harana para kay Ma'am. Okay? Salamat Ginoo. Oh, ang grasya ni abot na. Salamat hana. Isa ka milyon. Kuwarta ni Bihap. Isa kamilyon. Kita sa isa kamilyon. Kanta na niya, Ma'am. Walang hanggan. Sana'y di naman kasi kung walang harap man din. Di mabuhay na makulay ang katahakin. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluhay. Di ka na maninindig. Pwede natin sayawan si Ma'am po. Pagkat sa buhay mo ay may Bailey. Sige Ma'am, pwede ra. ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko Aw, kuhaan mo kay Aw. sa ating mundo. Yay! Sa'yo ang alay ko, pagmamahal ko. Cute ay. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ikaw nagbigay ng mahal ko. Buhay kay ganda. Pangarap ko na Yay, pole! Dahil na po, mga apo! Mga apo! Sana'y di na mag-isip kung nangangarap man din. Sa buhay makulay ang katahakin. Minsan ay nadarap pa, minsan din ay luluhay. Di ka na maninindig. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Yehey! Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko itong pagmamahal. Okay, palakpakan po na to si Ma'am, no? Tapos kantahan na to si Ma'am. Happy birthday. Okay ba sa inyo, ha? Okay! So, tapos lang ka
Okay, no? So naatay cake. Ang nakabutang sa itong cake is Happy 70th birthday, Lola. We love you. Yay! Okay ba? Kung sa imong birthday wish, ma'am, sa imong adlaw nga natawahan karon po. Unsa man eh. Mas tanan ko salamat ko sa donor ani. Salamat sa Ginoo. Anak, ay ni. Love you. May tilo kung ako si Elijah. Gapo, salamat. O sa nagpasiug daw sa ning maong kalihukan. Kani pakyaw. Ang akong wish mao ni peace of mind. Many more good health in my life. Salamat. Expansion around the sun for the whole year too. Then makita pa kami sa tuig sumanyaram. Dili man kami magkuhan kundi magkuhan. Ining tanan ang glory and honor wala ko'y katapos na mapok nini kundili akong iuli nato sa atong labang makagagahon para sa atong tanan kalambuan o katunhayan sa atong pagpatuloy na yung kilibutan. Daghang salamat kayo mi o Don Michael, manginaot ko nga makita ta hilinawas isan pa man sa kapito sa panahon taron atog yan nato sa labang makagagahon. O daghang salamat. Okay, blow the candle, ma'am. Blow the candle. Blow the candle! Ato ka taas si ma'am. Come on! Nandiyan mo kasi ka ng energetic yun. Isa, atras na. Okay. In 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Once again. All right. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. All right. Once again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Cute tayo. Once again. Happy birthday to you. Kata ko na. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright. Thank you so much, ma'am. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Alright. So, ma'am, no, any last word po? Any last word, ma'am, sa napadala ni ma'am? Any last word po? Sa mga kaistorya sa napadala niyo? Pardon, isa to. Nasa rin message. Sa nagpadala, ma'am. Sa nagpadala. Ayun ang last. Ayun ang last, ma'am. Message lang. Ayun ang last. Any message. Any message po. Final words. Ayun ang last. Ini lang. Any message. Dapat mga blessing mga boto. Ngayon ako sa langit ng amahan na tie-up sa amuang pamilya. Ang ligon nga baluganan, ang mga katulangon, ang mga pagmaon sa akong mga anak, ug ang bantayan ng pinahanglan. At dili na madlok sa mga virus ng kalintana tungod kay wala tay laing gisaligan ng atong langit ng amahan may tag-iya sa atong kinabuhi. Pag-aposad kita sa tanang mga natiktuhan, ang atong mga kaigsunan mag-ilaig karon sa kalisod nga matabangan sila sa atong panggobyerno. Dili lang magtanaw sa kahimtang kundi pantay tang tanan. Naot kaunta kamahari ang pagsinabtanay sa pamilya na ang gugma, pagtuo o paglaom sa isang isa na kong mga anak o mga apo o kanatong tanan nga niya karon mulambo inubanan sa atong pag-ampo ngadto sa atong makagahon. Salamat. Alright, palakpakan po na to si ma'am. Yay! Okay, ma'am, no? Grabe ang inyong final words.
gipuyan karang kagabi yun. Okay, no? Okay, ma'am. So, as everything surprises po, nasa may birthday wish para sa imo, ma'am. Okay, sa mo po birthday wish ay mo, ma'am, is lami kayo paminawon ang iyang giingon jud kanina, no? Lami itagamtamon nga ang sa pamilya ang gugma, kalinaw ug kalipay magpabilin jud, no? So kana siya mo'y huptan ginato kay as family nakita na ko, ma'am, ug unsa ka matinud-anon ug unsa ka mahigugmaon nga inahan sa imong mga anak, no? O kana siya kabalo ko kay ang mga resulta ang tanan nimo mga anak grabe gyud ka kay ihibog man, no? O dili lang kay kana, ma'am, ang amuha pong wish para sa imo is puhon-puhon nga moabot sa 100 years ang imo katuigan, no? We are not hoping but we declare, no? Lahi man ang mag-hope ta, lahi nang maglaom ta kaysa i-declare nato yun, no? Okay, so kana siya, ma'am, o puhon-puhon po ang imuhang anak na nasa laing nasod sa Australia, makauli na sila o makauban nimo puhon-puhon, no? So kana siya, ma'am, ang gugma o galipay o tanan na problema na to, dili na to nadaganan kay kana siya mo na'y mulikon sa tuang kinabuhi, no? Tanang problema ang Diyos yun na to ang saligan sa tanan kay wala kay laing mabuhat kung dili ta muduol sa iyaha, no? Tinuod ko'y mugingon mo makanitan ng kalisdanan nga itong nagian karon pagsulay ni nga gihatag sa Diyos sa atua. Kay aron ang tao muduol sa iyaha og mutuo, no? Wala tay laing tuwan kung dili ang kamatayon ra ni Kristo sa cross nga mo'y nagpasaylo sa ato ang salatanan, no? Alright, so kana lang siya, ma'am, og ang gugma og kalipay sa tibok family magpabilin yun. O gato lang, dagat kayo salamat sa inyo tanan, ma'am. Okay, ma'am, thank you sa kaayo kang ma'am Elijah Mokhtar all the way from Australia. Balakbakan po natin si ma'am. Thank you, Elijah. Okay, so ma'am, okay lang po ba na babay tapos flying kiss po sa camera, ma'am? Babay po tapos flying kiss. Goodbye. Babay, ma'am. Flying kiss. Ay, kiss ma. Kaya sa Facebook mo, Tete ka. Thank you. Thank you. Shout out guys. So, watch out.